lamunan aw. Sa mukulob naman. Tanaw po di ang mga hodo. Oh. Tanawa po ya. Ilat na nga manghod. Tanaw na. Tanaw, pwedin. Saray mo kita na kuya. Uy, tama yung manghod. Gusto po mo tanaw. Laway-laway. Na. Oy, laway man na. Tiga ka tanaw. Spuya na lang. Yeah. Tiga ka tanaw. Di pa ka parusay mo. Leo. Bay na, babay na. Oh, sintrip mo kuya.